few moments later. Sinta ari ma. Wala man na era. Kuan, di man guni mo. Dili. Manulod dami. Mo sa orasan ni mo under ang lights ani. Kuan karon tataon. So, Nindot pa mga lights ani. Ha? Sa orasan mo sila. Ay, Manita o manirami o seto. hindi pa ang magmagon kay isla kanang kahigda. Napa among uwaton. Light na meron. Kilang entrance. Kasi tagiyan eh. Kasi tagiyan eh. 1 inch ni. Gularan. Ayun, check. Kaya asawa niya ni balik ang check. Yawo no, kuan gid ang bukid na. Ang sa yung mga lights ani mga solar lang. Tawa po mga light ani. Ha? Solar po ang mga lights ani. Ora sila. For night kuryente. Doble man kaya may transformer ko gulingon dito. Kapit sa kapasiga na ko project. Wow, 9 shop. Promise. Manakam diri sa ibabaw. Musa pa pasaka gini sa ibabaw? Oh anak, dapat hagdan ni babaw kapit. Are mo mo pre mo niya. Bye guys. Asa repeat? Are mo mo pre mo. Consumang ball. Then murag na nice na picture ni. Ay. Ay sa pa kay murag lamig gid niya diyan ari pa. Picture is ako pa. La. Hello guys, di ami sa Book ID, part ya po ni sa Gindolman. Nice siya nga lugar. Oh, taghan sa iba. Tar dito pa din pud pa oh. Picture is ako pa. Ikaw na gud singaw nang Screenshot. shot. Ra nice kayo, bye. Swing sa mi dire. Pa kuan. Sana pa. Pa kuan sa. Oh, nag-under nagsugod ang lights pa na oh. Ya po diri pa oh. Nice siya po dira oh. Oh, ito na water. Nice magkamera. Ang kamera mo na dili ag modit. Ay ma'am. Kamu na. Pero kaya kasi nice dia, kaya kasi nice oh. Nagaw na bunang gikuan. Yan na oh, lagbuna. Ganang. Aguna. Bahala. Pare pa. Sa picture ta. Anjar mo hawa din manigan ni tanang tuka. Nice nga lugar. Ari sa Book ID, part sa Gindolman. Nice nga lugar. Mo na siya, kuan to lahi po tong dito sa pikas na. Sa tawag ato pa nga wa matiwas pa. Ato dito minom ta kape ganyan eh. Wa ang katubig. Napoy lang isnakan dito oh. Dito nga part, to nagsiga ng lights, snacks na diha. Ari pa yan, adoy. Picture na rin adoy. Alin may mag-picture. Kaman. Ano was pero may magtalikod. Ay naman nakay. Nice siya. Ang hijak ba? Nice siya nga pa. Isa pa. Pa. Isa. Nice siya lang ang lugar na oh. Artos taas pa. Na, dito sa hagdanan. Kay murag lami oh. Hari sa hagdanan. Control ka diya. Yeah. Di, uy, nindot kay siya pa, uy. Di dali yang ini ka pang iliang. Na po siya hagdanan pa. Ay, paway sa ta. Hi guys, di ami sa Book ID, part sa Gindolman.
Mga pila kilometro gikan dito pa sa highway. Dito, 3 to 4 kilometers gikan sa highway. Nindot siya ang tag-iyaan ni in-check daw nasa Tagbilaran City. So kuyawa pasaka pagit siya sa bukid.